ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa ispada nga duay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espirito sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa muna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing ang tibuok nga kasulatan gikan sa Dios ug may kapuslanan alas pagpanudlo alang sa pagpamadlong alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit mas kapan, alang sa tanang mayong buluhaton muadto kita karon sa atong mubo nga hilom nga pagampo aron magaandam sa atong kaugalingon nining ato ang pagtuon gamito nato ang unuhuan o alang nining mga pagpangandam aron atong masabtan ug madawat ang mga kamatuoran ay padayag sa Espiritu Santo ngan higanato nga luyoh nini mga pagtulon-an karon magampota. Bala ang Dios lang ito amahan. nininglaing kay gayon nga imong gihatag kanamo pinagisimong grasya. Among ginaangkon o ginapasalamatan kining mao nga higayon diin ang Espiritu Santo makatunol kanamo niining mga espirituhanon nga mga sangkap pinagi sa imong mga pulong. Ipakita kanamo ang mga unahonag mga tuyo nga sukwahi. Arun sa kawaling kabubuton amo kining masalikway, arun dili kini makabalda niining paglihok si Espiritu Santo. Tuguti nga kining mao nga buhat mosampot sa paghimaya kanimo. Ipadayon lamang ang imo pagkamatinumanon sa among tagsa ka kinabuhi ug sa among taliwala pinaagi niya mga sangkap nga bahay na sa among kalag ug ang mga espirituhanon nga mga butang nga nagalihok sa mong panimuot, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kining tanan ginaampo ginapasalamatan diha sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen. Padayon kita sa ato ang pag uh, uh, hisgot sa angelic conflict o uh, suma na sa mi uh, agi na pag uh, ni ato namang gisugdan ang uh, mahitungod sa kining uh, mahi mahitungod sa mahimo sa magtutuo sa pagdepensa sa iyang kaugalingon tungod kay ang Dios do na may mga gipahimutang ang mga sangkap nga magamit sa magtutuo aron sa pagdepensa sa iyahang kaugalingon alang ni ining uh, mga estratehiya ni Satanas ug mao na tong atong nasugdan sa paghisgot nga gikinahanglan nga atong uh, kahinumduman nga ang uh, tumong og tuyo sa kinabuhi sa magtutuo mao ang uh, pagkab-ot ni anang uh, kahingpitan sa tumong nga gipahimutang sa Dios alang sa ato ang kinabuhi. Ang atong objective kinanglan pinasikad sa atong personal sense of destiny nga pinasikad sab, sa sa ato ang pagkaton o pagangkon sa kasayuran mahitungod sa plano sa Dios alang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi o, tungod niya na atong masayran sab nga maningkamot si Satanas nga dili kini makabot sa magtotoo ato namang gi uh, pakita ang mga nagkalain-lain nga estratehiya ni Satanas alang ni ini og ang uh, pagpaningkamot ni Satanas pinagis ang estratehiya nga ang uh, magtotoo dili makakabot ni ining mao nga objective nga mao nga tumong og mauning Atong hisgutan karon ang uh, sangkap nga naa sa magtutuo aron siya makakabot niining maong uh, tumong nga gihatag sa Dios alang kaniya ug unsa man ang uh, unsa man ang uh, kina-staugonato kinauyukan no unsa man ang patukuranan niining maong uh, baruganan sa magtutuo aron siya donay uh, uh, donay uh, tawgon ato donabay uh, kanang uh, kahigayonan donay opportunity nga makapadayon si taliwa ni ining mga strategiya nga gibuhat ni Satanas batok kania the believer makes a decision to renovate his mind in order to think with the mind of Christ kay kay bao man ta nga ang bugno sa angelic conflict na sa atong kalag ang battlefield is the soul og tungod ni ana dako kay kalambigitan ang bulisyon kabubuto na to ang atong huna, huna og ang atoa karon nga spiritual nga kahimtang so karon atong makita nga si satanas na ning kamot nga Uh, mapakyas, ka si Magtutuo, mapakyas ka diha sa imong kalag magtotoo mapakyas ka diha sa sud nimo sa imong spiritual nga kinabuhi nga naa diha nahimutang sa imong kalag pinaagi ni ining paglinga no to distract you nga malinga ka gikan ining imong tumong nga maangkon ang huna-huna ni Kristo pinagi sa pag uh, tuhop sa mga espirituhanon nga mga Uh, kining prinsipyo pinagis pagpadayag sa Holy Spirit og mao toy hinungdan nganong ato pong gihatag gibugaton ang being filled with the Holy Spirit ang gibugaton sa rebound ang pagkaimportante sa <clears throat> sa pag uh, ni anang mapinadayonon o makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios he consistently learns and metabolizes Bible doctrine. O ganing metabolizes, kay ba naman punta? Kung sa sabot ibuti pa sa buta ni. Why hinungdan nga, ana ay mga pagtudlo sa pulong sa Dios labinas sa manining mga ha, apan kutob lamang kita sa pagpaminaw ni ini nga wala malihok diha sa atong kalag wala mo abot diha sa atong kalag o nahibaon na ta sama sa pagkaon ang pagmetabolize sa pagkaon resulta lamang sa imuhang pag-usap ni ini o sa imuhang pagtulon ni ini o uh, wa, wa, na kay ba kay buhaton ani aron mo maaron ang pagkaon ni mo mahimo sustansya gidesign na sa Dios ang imuhang lawas nga ang pagkaon nga imong tunlon mahimo sustansya para sa lawas wa na kay uh, uh, dili na sa imong kabubuton nga may imong sustansya sa imong lawas tungod kay design na kana sa Dios ug sa samang uh, uh, paghulagway ingon e ni ana usab kung maminaw ka sa pulong sa Dios diha kanimo ug kini imong usapon og tunlon ang Dios na may mulihok ni ni aron nga espirituhanon nga sustansya para nimo ato mangumasabtan nga ang lihok sa Dios para nato mga magtotoo tapos humana no iya nang gi pahimutang ang tanan og ato puning gidisgutan doctrine in the soul of the believer produces spiritual momentum umaoy nagahatag og sustansya and the capacity to love God to execute his plan and to serve him while defending Against the unrelenting assaults of the angelic conflict, uh, aw naay na ay mga kakulian o mga pangitabu sa circumstancia nga akunganlan lan, no? Uh, Ako tawagon nga gravity kanang yah uh, atong nga uh, atong nga uh, uh, gi, gi, sa polo nga uh, intensified angelic conflict. hin hinggrabe ang angelic conflict. Tungod kay maningkamot man yun si Satanas. If you are a believer, maningkamot yun si Satanas nga ma ma balda, no? Ma o mapakyas ang imo ha karon nga pagabante sa imo spiritual life. Mao nang ato pong nakita nga do ang ang uh, Dios nagpahimutang pod sa pamaagi din ang magtotoo maka panalipod siya kagalingon ni ining maong ah, pag ah, kining ah, atake ni Satanas ngadto kaniya og ang ah, ah, pamaagi sa Dios mao ang ato ang hunahuna uh, ah, din himo makita nga ah, kining atoang pan, panag ah, sangka batok ni Satanas dili manggod ni pisikal, dili kini sa Uh, unod nun nga pamagi kundili sa spiritual ni nga pamagi o anaas at unahuna ang atong kadaugan o ang atong kapildihan. O maukining ginatawag na to ang pagkamahinong danon sa kasayuran o kahibalo. The knowledge of God becomes a protective fortress against the determined angelic antagonists o ang antagonist at nang disorte kung sa ato pang sinoryahan kontrabida. Satan in his search of victims carefully observes church age believers at na na na-explain na doon ay gi-assign nga demonyo sa usa sa believer kay aron kakuhaag informasyon o kanang maong informasyon ito nol nga doon ni Satanas. The devil is the most powerful creature in the universe. Yet he is not omnipotent. Ug mo nang gakinahanglan siya sa mga demonyo nga mao ang mo bantay sa matag usa ka magtotoo aron mao'y mo report kaniya kay dili man pod omnipresent si Satanas. Ug mao nang katong organisasyon atong gisgotan na pagsugod nato sa angelic conflict mao'y nagalihok. This hostile forces conduct reconnaissance, pagpagkanang uh, kanang observar, pagbantay, uh, pagtanaw, and execute schemes that disguise the truth and distract believers. O mauna ang ilang tuyo. Mangita silang pamaagi nga ang magtutuo dili gyud maka abante dili makauswag sa iyang spiritual nga uh, kinabuhi so atong makita ang uh, pamaagi ni Satanas nga sinuwite kayo helio he lures christians into the cosmic system by appealing to the trends of the same nature and by using deceptively cunning forms of direct influence in the believers life Now, ato namang gisulti nga ahente ni satanas nga nasa sod na to, ang kinaiyang makasasala. Kaya nga, ang, atong kinaiyang makasasala, sibo, uh, kining lihok sa atong kinaiyang makasasala, sibo tanan sa cosmic system. Mabitaw na nga, uh, gikinhanglan, when we study karon sa basics of the OSN versus the sin nature, kinanglan makasabota nga ang uh, atong kabubuton bulisyon, lakip ni ining panalipod nga gihatag ni God nato kaning protection nato ni ining angelic conflict tungod kay ato na magipaklaro nga dili man wa, wow, uh, dili man mahitabo ang pinugsana yan eh. dili mahimo mamugo si satanas nimo nga believer Di po mahimo mamugos ang Dios nimo nga believer. So, unsa may nahitabo? maningkamot si Satanas na ang imong OSN magsige og uh, maoy maoy magsige og uh, dumbol nimo, uh, magsigig samok nimo aron na uh, dili ka uh, aron malinga ka no, masamok ang imuha karong pagtutok sa imong spiritual nga abante Sa samang higayon, ang Dios nagpahimutang sab sa mga pamaagi aron magamit po ni mo yung kabubuton sa paggamit ni anang mga sangkap nga iya pong ipahimutang pinaagi sa iyahang mga pulong. So, unsa may nahita po, mo, ni nga magtotoo ang imo kabubuton karon maoy maoy mahimong nga uh, mo determine no maoy mahimong nga mo pili o asa ka mo ka sa pamaagi ni Satanas o muadto ba ka sa pamaagi sa Dios? This is how the angelic now, this is how the angelic conflict plays out in the soul of the believer. Mao ni ang pamaagi diin ang angelic conflict nagsige kini og uh, <coughs> kaguliyang diha sa kalag sa magtotoo. Kay si Satanas di man panghilabot nimo. As a believer kahibaw naman ta nga dili mahimo nga Manghilabot si Satanas nimo tungod kay uh, na anamang Holy Spirit nimo, mo o ganak na ka sa Diyos o nahibaw ta nga kung uh, doon naman galing uh, doon naman galing plano si Satanas para nimo nga believer mananghid yun siya sa Dios o na nahibaw man ta ng sistema kay ato naman ang hisgutan nga to ni Job So, sa gayon galing si Satanas mo mananghid na sa Dios ang iyang pananghid dili pananghid ordinaryo kung dili inubanan sa sumbong iya kang isumbong iya kang isumbong dayon na ah, mutipas siya sa pagsulting nga uh, ah ang ing ani ang style ni Satanas mutipas dayon siya sa pag ah, pananghid sa Dios nga ah, iya kang pagasulayan ug maona ni karon ang mahitabo ang imuhang kabubuton. Well, of course, kung ang imuhang kabubuton, to a kanunay sa imuhang kinaiyang makasasala, why, why problema sa tanas, ana? Uh, why, why, di maglisod si satanas anang maong kahimtang sa magtotoo. Against our adversary, we as believers are never commanded to go on the offensive. Wag isulti <coughs> Wa gyoy mando dias Bible nga sulti nga imong uh, kining ni ay uh, uh, unhan Maunay uh, offensive imong unhan si Satanas so, wa po sulti ng Biblia na og ato namang nasugdan as mayagi pag sulti nga dalikyat og uh, ato nang uh, mahapitan ma, po sa atong pagtuon ni nga kanagisultis biblia lagi nga uh, sukli ang yawa Uh, sa Binisaya, ang word de, ang word nga gigamit sa pagtranslate from the original is so clay which is not so cool di ka mo so cool ang uh, original nga word diha panalip di mo kaugalingon baruge na uh, nagingon baruge ang imuha karong uh, karang gunite ang imuha baruganan but that's the word resist dili kay sokla ni mo di pang di kakasukol ha huh? di ka kasukol. Ang original o tarungon yun ni tuon, nagpasabot ka na nga baruge Ang imong gibarugan karon guniti yun na. Ayaw yun pag... Uh, ayaw yun pagpalupig sa imuhang baruganan. Mao na ibot pasabot niya na wa ka mandui nga musukol, dili suklan ang yawa or imuhang unhan dili ang gisulti Biblia nga doon na, na kay gigamit nga panalipod. We are in no way authorized to attack Satan's forces. We are not to run around trying to get rid of demons, blind, bind, or rebuke Satan, or eradicate his influences in the world around us. What I home, anak, mga magtuto. We are not capable hinumdumi nga ang imuhang kahimtang sa spirit, ang imong spiritual nga kahimtang para rana sa imuha karong spiritual nga pagkinabuhi. Wa ka tagi ni God o uh, tagi ni God sa sugo nga imong uh, you know uh, unhan o sulungon si Satanas orang ang mga demonyo. Wa tagi ana nga pagmando ang tanang mga sangkap nga gihatag sa Dios nimo para sa imong spiritual nga pagkinabuhi, nga maka-maintain ka, makapadayon ka sa imong spiritual nga kinabuhi ug nagalakip ka na sa imoha karon nga uh, sangkap, nagalakip ka na sa sangkap nga imo magamit aron magapabilin kang nagabarog. Taliwa sa pagpaningkamot ni Satanas nga matumba ka o mapakyas ka. Ang sangkap sa dios mao nga ikaw makapabilin nga nagabarog taliwa sa pagpaningkamot ni satanas nga matpildi ka o matumba ka mao bitaw nga sa mga pagtuon sa new testament wala na nang mga you know uh, kinini ay <clears throat> mahitongod sa uh, instructions for casting out demons kanabang exorcism so not found in, uh, in the in the New Testament no, no more wa na wa tay labot ana mga magtotoo ang mga magtutuong, gatuo nga na sila gahom nga mo cast out og demons well giduwaan sa mga demonyo na you not you were not given the power to cast out demons wa asa mas New Testament na nga ang believer gihatagan na na wala Do na kay gahom apan kanang mao nga gahom mao ang imuha karon nga uh, nagahatag kanimo kanang gahom nga nani mo, nga gihatag sa Dios nagahatag kanimo sa katakos nga makalihok sa imong spiritual life makabanti sa imong spiritual life makauswag sa imong spiritual life dili na gahom nga imong you know imong uh, in, you know imong ingnon ang demonyo nga in the name of Jesus in the name of Jesus kung sa may naas, name of Jesus. May ngunang demonyo, kaila kung Jesus, wala ko kaila nimo. Para sa ito uh, well, na sa well naas Bible. Dili ka trabaho sa magtotoo. O ako na nag-explain, yun, o klaro. Offensive action, the authority to cast out demons, was a divine prerogative temporarily delegated to only a few during the time of the apostles. Di magaling ang tanang apostoles dona na ni ining maong nga uh, kining katungod sa pag uh, cast out og demons, pag exorcise Pipila lang nila, dili silang tanan. Ambot uh, di sana pug ni mga magtutuo karon mga believe mga Christian karon nga do na, na silay doon na sila katungod sa pagsinumbagay sa mga demonyo o ni satanas. Wala, wala i e, sogo sugo ka na to. Furthermore, this power from God, now, naiuban na ni violent reaction yon, No? Know? na Naiuban na ni violent reaction. Kaya mo ingon lang yun, ang laktubag pagkasulti, nga walay gahom ang Diyos, na, walay gahom ang Diyos nga ka ng mupildi sa mga demonyo, mupildi ni satanas, mm huwag -hmm. man tayo moingon, ngaway gahumang Diyos. Sak, uh, ang Dios sa ang Dios mismo, si Ginoong Iso Kristo mismo, mo gaid o mugapos ni satanas during the, uh, the millennium. Uh, pagkagamhanan sa Diyos. Ang ah, atong gisgutan, ikaw. Ikaw magtuto O sa may pagtuo nimo nga, ang gahom sa Dios nga naa nimo mao nay gahom nga makasokol og maka you know maka mahimo sa mga demonyo mau ba na ang gahom Hoy, tunig mahi yung biblia kay ang gahom nga naa nimo para sa imong spiritual nga kinabuhi nga mo sa sakto kay nganu man ni mahi mo mahimo ikinabuhi ang imong spiritual life by your own power you cannot kapila na nato balik-balika Therefore, the power of God that is in you as a believer is the power to live the spiritual life, to advance in the spiritual life. To progress in the spiritual life. Kaya ang mga spiritual nga mga butang o ang mga spiritual nga sangkap, di li man malihok sa atong kagalingon nga gahom. Di kinahanglan ang gahom sa Dios pinagi sa Espiritu Santo. Apan kanang maong nga gahom, di na gamito na paras para sa mga demonyo. You know? Amot di sa kakuha na sila nga pas naman nga ang naaanggahong sa Dios nato, ito, maunang mahimo na makigsinumbagay ni satanas o makigsinumbagay sa mga demonyo. No such thing. Manong kinahanglan nga atong klarohon kining pagpahimutang sa Bible. Rightly dividing the word of truth. Christian activism, Katong ato na sugdan o paghisgot is another lain na pod ni nga pamaagi ni Satanas sa pagpilde sa magtotoo. Kay nga naman, Christian activism is another example of taking the offensive against Satan and his cosmic system. Now, kining mga uh, demonyo, kining uh, mga uh, mga e, pag-exorcise uh, og mga demonyo, opensiba man na. You know? Ikaw maoyga, ikaw maoyga sulong sa mga demonyo and activism is another. Nga man, kining activism mao kini ang pamaagi sa mga Kristohanon, ubang Kristohanon aron ilang uh, ilang uh, what's this? Uh, ilang uh, lihokon. Oh. These actions are not Christ-centered but man-centered. Ilang lihukon ang uh, mga kalihukan, oh, ilang uh, uh, well apilan uh, aktibisiman. Ilang apilan ang mga kalihukan aron makamaayo sa katauhan. This is man-centered. Instead of being Christ-centered nga ang mga believers unta should maintain being Christ-centered na ana sila sa anthropocentric nga kahimtang or man-centered. Ug mao na ning bantayan sa magtutuo tungod kay they are motivated by the idea that social engineering and protesting sometimes to the point of violence can eliminate evil from the devil's world. World. Dili man mahimo na kay Baba yata na na hangtod sa katapusan di na nimo maayo. I mean, kay Baba na. Unless, of course, uh, di ka Bible, di ka sa Dios o maggusto kang magamag imoha, di mo lungtad. Doon ay katapusan kining kalibutan na. O kung muso na kag activism, o sana ka pagpaningkamot nimo nga imong batukan ang mga demonyo o si satanas, mahitungod ni ining kalibutan na. Christianity is not spread by activism but by evangelism. Okay? So, kinanglan maklaro ni nato ang sino uh, kining uh, uh, lipot nga pamaagi ni satanas aron mailad ang magtutuo

ng ilang gialihan ang mga kadalanan uh, katubang bang solte and i think some of you read the news about that nga manggilingkod sila diha aror ang mga sakyanan di naka kaage, tungod kay kini kuno mga sakyanan maoy gaguba sa kalibutan uh, ga produce kuno ni carbon dioxide uh, climate change ug kana uh, hasta kining manufacture kuno mga gasolina kining mga krudo ang uh, mga mga dautan na sila mao na sila ay, uh, makaguba sa atoa kono nga uh, uh, you know ang ang kahimtang, so mulingkod sila mamugos sila sa uban og mao karon makamatikod ka nga kakuyaw bayan nila di mangaling kapugos si satanas di manggaling kapugos ang dios di labaw pa sila ni satanas ug ang dios kay mamugos man sila sa ubang tao They deny individuals the freedom to either succeed or to fail. No? Such attempts are contrary to the will and plan of God and are never part of the spiritual life. nang kung Kristohanon ka, wag yung bahin sa Biblia gasulti nga musod kag pagka-aktivista. Nga di man po ka angayan mo aktivista, Nahibaw na magugas dagan sa kasaysayan. You already know the trends of history. Sa imuhang pagtuon sa pulong sa kung nagtuon man galing ka, nahibaw na ka sa dagan sa kasaysayan. And you can interpret the trends of history properly and rightly. Saktong pag-interpret sa trends of history Uwa man tayo. Uwa may mahimo ng pagkaaktivista. Kay kanang maaktivista ka pugsa na yun na. Kanang mamugos baka sa uban. Mao man ang tawgon kag aktibista kay gusto nila nga pugson tong ubang tao. gusto nila nga ang ilang nga uh, mga tinuuhan ipugos ngadto sa ubang tao. ang ilang mga pagtuo. Mao nang kung Kristohanon ka, ang tanan-tanan-tanan. tanan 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 nga mga kumpara nimo sayop, kumpara nimo dili sakto kumpara nimo ang ay tuliron iya sa Dios di na atong trabaho di sa man kauna huna ni mga Christian karon nga ilang uh, you know ilang katundanan ang pagtulid sa mga hiwi no it's not trabaho na ni God ang Kristohanon kinahanglan nga ang iyang tutukan, iyang spiritual nga kinabuhi. It should be Christ-centered. Ang imuha pagtutok kang ginuhi sa Kristo, dili ang pagtutok sa mga tao. We must avoid the arrogance of assuming a power that we do not possess. Og mao na to gingon kaganina. ganina, Gauna ho na ta nga, na magpower mag power of God na to. Tinood mo na. Wa man kumuingon nga wa na to ang power of God. Pero ang power nga na, ang power ni God nga na na to, mao ang power aron magkinabuhi tas atong spiritual life. Ang atong spiritual life gakinhanglan og spiritual nga gahom. Og ang spiritual nga gahom wa man laing tinubdan gawa sa Espiritu Santo og mao nang gikinanglan nga ang Kristohanon nga nagakinabuhi sa saktong spiritual nga pagkinabuhi gikinanglan nga siya pinun-an og nailawom sa gahom sa Espiritu Santo controlled and filled or filled and controlled by the Holy Spirit mao ni sakto nga spiritual nga pagkinabuhi mao ni sakto nga Kristohanong pagkinabuhi Dili mahimo paning kamutan nimo. You do not have the power to live the spiritual life. Only God supplies that power. O mao na gatong gingon he. kung ka nang maunga power, gauna-huna ka nga naap, magabit po nimo para sa activism, pag-exercise sa mga demonyo, pagsukol sa mga demonyo ni satanas, o pag-away nila, o pag-opensiba nila, nasayop ka. O mao na yun, panahona mga Kristo nung na huna, nga naa ang power ni God nila, wa sila ay ala mag-ignorante sila ugunsa unsa ng pawera. In English ba ng pawera? You see? Maunay po, maunay, maunay problema nun. O mauna tanawa. Ang mga Kristohanon inay bahinoon nga mo abante o mo advan, ah, mo abante o mo uswag sa ilang spiritual nga kahimtang? Tuara nalimi na sila sa mga nagkalain-lain nga mga kalihukan nga way kalabutan sa spiritual life. Og o sa tanas, kana mo'y gusto na ho, kaya kristohano, aron ang kristohano, dili mo abante, Anharas siya. ha? mabisi rasya, anong mga nagkalain-lain nga kalihukan. Victory over Satan's operations cannot be attained by magic formulas or incantations by human works or self-effort. What ay mahimo? Pagsukol ni satanas, pagbatok ni satanas o pagsukol o pag-opensiba, no? Ah, oh, ang adwa tay mahimo nga unhan sa satanas. Wow. We were created inferior in strength and power to the angels, including Satan and his fallen legion. Uh, Naamanas Bible. In fact, naanis Bible, nagasulti nga uh, kitang mga Kristohanon ang ato a karong kahimtang, ang ato ang gahom, o ang atong kahimtang, ingon ng mga Kristohanon, ang atong gahob, ingon ng mga Kristohanon, dili makatupong sa si gahom sa mga demonyo o ang si satanas. Again, ako maliko na, doon na tayo gahom. Doon na tayo gahom. Apan ka nang maong nga gahom, mao ang nagahatag ka karon ni anang uh, katakos nga makakinabuhi sa spiritual nga pamagi the the power of god that is in us through the holy spirit nga maoy nagapuyo sa tong lawas nagahatag kanato sa pagkinabuhing spiritual kay kay nga ang pagkinabuhing spiritual di mada og mong paningkamutan it requires a spiritual power that comes from the holy spirit dili sa tao. pero lisod no kadaghanas mong kristano, huwag lamag, nga ingana di ay, ang gahom sa Diyos silang kinabuhi. <clears throat> na sila nga, basta ng gahom ng sa Diyos ang ilang kinabuhi, mabuhat na nila tanan. Magic na, milagro na, tanan nga klase, nga kalihukan, kunuhay, mahimo na nila. Nothing is impossible, o di ba rin kanta? Ha? Pero wala sila kahibaw nga ang buti pasabot ni ni Gahom sa Diyos. Maunga, walay makapugong sa imong spiritual nga pag-abante pa ni pero saon lagi ang naandan preconceived notion on our own apart from God's grace provision we are too weak to counter the craft and power of this superior foe kung kita ray baning kamot sa atong spiritual nga pagkinabuhi, dugay ra na napilde. Dugay tang pilde ni Satanas and I think daghan ninyo karon, mga kauban ato din o naminaw ni atong nagasunod o nagasubay ni atong mga pagduon. Daghan ninyo uh, well makadungog yun ko nga musulti na ho nga ugwa pa lang ning mga pagtuon. Ugwa pa lang ning mga doktrina ambot haan na ko karon punita. Kung sa may buti pa sa buta na, doon na kay gahom, doon na kay gahom nga naka-maintain sa imuha. karo nga, saktong pagkinabuhi, bisan pa kung grabe kayo ang imu karong mga sirkumstansya o mga kahimtang o uh, panghitabo nga gikasin sa imuhang kinabuhi. O mauna ni Ron nga makita nato ang imuha karong nga pagkinabuhi gamhanan makabuntog sa bisan unsang kahimtang nga unta makalupig nimo sa imo spiritual nga kinabuhi niya. bisan kung grabe kayo ang sirkomstansya nga nagapiit nimo ang imo spiritual nga pagkinabuhi nagapadayon hasa man nagagikan ang gahom nimo karon nga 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 grabe kayo ang mga nahitabo nimo sirkomstansya pero bisan pa nagapadayon ka. Nagapadayon, gihapon ka. Di saan makakakuhas, gahuma na. Of course, gikan na sa Dios. Ay dili ni mo mong ikaw ra. Mano, daghan kang Kristohan, ang sa ilang ginabuhi. Eh, wala sila kasabot, na mao na yatong di ba? Nakahibaw silang, sila, nga naa sila'y gahom, gikan sa Diyos. Wapun sila alam, mag, unsa man ang gahuma. Unsa na napagamit, unsa ang paglihok sa itong kinabuhi ato naman ang gisigihag toon. Ato naman ang gisigihag hisgot sa ubar, sab, dato nga mga paghisgot. Pero dili yun ni mo niyong sa pagsukol o pakig-away ni satanas o ang mga demonyo. Kanang maong agahong naghahatag ni mo sa pagbarog, bisan pag unsaon ka, pagtumba ni satanas o ang mga demonyo. Dili ka makig-away batok nila o mubaos sa ilaha karong pagpaningkamot sa pagtumba nimo kun dili do na kay gahom nga bisan saon nila og tumba nimo nagabarog gihapon ka mao nang gahoma dili ang gahom nga ang gahom sa Dios nga ana nimo mao kana ang iyahang tuyo og tumong pero naunsa ning ubang mga Kristiyano na nga tungod ka Kristiyan na sila ang gahom sa Dios na ana nila bisag unsa ilang himuon na na karong panahon na di, no dili na madana uh, laki paguna guna exorcism kanang miracles mga milagro healing pagpangayo di sa mga kakakuhag huna-huna nga na kay gahom nga moayo og tao ang Dios dunay gahom dili ikaw mo no, yung kag In the name of Jesus, nga, kuya, ano? name dropping manang nang Dili, nga no, in the name of Jesus, nga maayo ka. Eh, kung sa buti, mo, imong gisogo si God, imong gisogo si Jesus. Nga ayoko ni Tawhana, kinsama kang musogo ni God. Maubita ng usahay, kanyang mga ingon ini karaghan na nahagbo nga gimmick na lang. Ha? gimik gimmick na lang sila aron ano, you know, uh, mga tao mo tuon nila o daghan sa yung tao nga motapok diyan nila. Pagkawagi o hinungdan ng na kinahanglan atong klarohon ning atong kinabuhi ingon nga kristohanon Unsa man yun ang sakto, dili kay pataka na lang ta. Our protection as believers comes from the indwelling and feeling of the Holy Spirit and through maintaining our spiritual life. Ang ako pasabot ka ganina, nga mauni ka ang ang prinsipyo, nga bisag unsa ka grabi pagpaningkamot sa mga demonyo ni satanas nga matumba ka, ma-maintain mo ang imong spiritual nga kinabuhi tungod ni spiritual nga gahom nga naa mo o kanang maong nga spiritual nga gahom wa na ma, uh, wa na ihatag nimo aron sa pagsukol sa mga demonyo ay I may mean, pakigsinumbag guys mga demonyo o sa pag exorcise sa mga demonyo wa ihatag na nimo nga aron mao buhaton gihatag na nimo aron makapabilin ka nga barog taliwa sa pagkulata no sa mga uh, demonyo o ni satanas ni mo. O may makapabili ni mo pagbarog, ang imo ha nga panalipon. You're defensive. Ang defensiba ni mo, ang pagdepensa sa imong kagalingon, panalipon. May magahatag ni mo sa pagbarog. Only defensive action against Satan is effective. Or sa may imo mahimo batok ni Satanas. Ngani baliko ko to sa Ginoong Iso Kristo. Si Satanas gay nangunay ni Ginoong Iso Kristo sa pagtintal niya. Ning ingon ba sa Ginoong Kristo, aray kayo magsinumbagay ta. Although, you know, kaibaw babaya ta. Naning kamot si Satanas. kamot si Satanas nga si Ginoong Iso Kristo mugamit sa iyahang pagkagad, sa iyahang pagkadiyos. Sa Kay nahibaw si Satanas nga sa pagkatao ni Ginoong Kristo ang plano nga dili siya mogamit sa iyang bisan kun ang Dios na kaniya. niya. bitu tong hius Kristo nga ayaw pagatintala ang Dios. Mininga ana aya kung tintala niya, gusto nimo nga gamiton ako ang akong pagka Dios. Kay dili na moy plano pero gusto ni Satanas nga maoy buhaton ni Kristo. Huhingon Bas Kristo nga, kilatan ka na ako ron sa tanas? Huhingon ba? Wala. Huwag mo inganas ginuwi Kristo. O sa may gigamit, ginuwi Kristo. Words. Pulong sa Dios, Puros mga quotation gikan sa balaang kasulatan ang gigamit niya against Satan. mau na nga, kitang mga magtotoo, ang ato karong depensa mao ang doktrina, mao ang pulong ana diha nato. Well, uh, <coughs> dili madag mem memorize nga Bible verse, dili. Kana moybuti pa sa bot dinhi. Eh. Kinahanglan nga pulong nga nagalihok na diha ato ang panimuot, knowing having the mind. But then, ato naman na pong na hisgutan sa uban nato nga mapagtuo. utilizing the power of god to defend ourselves in the order of the day is i'm sorry to defend ourselves is the order of the day for the church age ang gahom sa dios nga naa nato nagahatag kanato hurot sa panalipod bato sa mga demonyo ni Satanas. Wa, wala nagahatag ka na to gahom nga makig inkwentro ni Satanas o ang mga demonyo. Wa tahatagi ni Anang Mao nga katungod o wa tahatagi sa gahom nga mo inkwentro ni Satanas. Iyahan na sa Diyos. By the way, Ha? Nialang nga kana kanang kanunay nga ako madungog nga mo yung in the name of Jesus Christ. nung name of Jesus Christ? Ngano kinsa man kang Kristohano mo gamit in the name of Jesus Christ aron sa pagsinumbagay sa demonyo og yawa? Si God ra, si Ginoong Kristo ra maoy makalihok batok sa mga yawa o mga demonyo, ikang Kristohanon wa nahot atubangan At nila bisag Kristohanon ka dili lang sila uh, maka you know, dili sila makapanghilabot nimo kini mga demonyo uh, pero mahimo sila nga mutulisok nimo mahimo sila nga mo-influence nimo demonic influence nimo ingon nga Kristohanon unya kung ang imong nahibaw as gahom ni God mao ang pakigsinumbagay nila pildi naka ka kay dili man ang power of God ganaan nimo magamit para sa pagsukol sa mga demonyo. Dili. Ang power of God na naanin mo as a Christian nga makabarug ka sa ilaha karon nga pagkulata nimo mo. Mauna ibut pa sa bota na. Mugamit ka name of Jesus para asaman. Mahagbong ko na nga name dropping ra ka. Huwa go'y epekto na. Kaya huwa mang kahatagis katungod alang niya na believer in the church age. Christian in the church age, you do not have the right to use the name of Jesus Christ to fight demons and, and the devil, Satan. Wa na ihatang ni mo. Unsa may gisolte? Santiago 4.7 Submit therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. na, mauna ni versikulo nga atong giunhan o gitig una-una nagsulti, niyana, na, ato nang ipakita. O ang problema lagi ani ikan word na resist, antistemi. Okay? Antistemi. Mauna ang uh, Greek, original word. Now, sabi ni Saya, mas grabing, uh, mas grabing uh, kasayop sa ilahang translation, ani ni kaya ang word there is sukli ninyo ang yawa. Pero ang word nga sokol dakar ba yan nag-meaning? Dipindi ba na sa imuang paggamit? Kaya mahimuan po nga ka ng uh, sukol nga pabilig barog. Magpabilin kag barog, unya bisan pag unsaon kag tumba, di yung ka matumba kay musukol man ka sa iyaha karong paningkamot nga matumba ka. Pero wa magpasamot nga hing sokol ka nga yung or nakigaway ka, pero usahay kay ag interpretation sa tuna di naman mao. See? That's why I think the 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 Bisayan Bible use the word sukli, sukli ninyo ang yawa. Pero ang sakto gununtang gamito na ng word is barugi ninyo ang yawa. Pag barog mo at ubangas mga demonyo o ang dili suklan, barugi. maunta na kay mao ni ang word nga antistemi ang antistemi ang botipasabot ipasabot ni ini mao kanang pagbarog now okay uh, let us analyze the verse there are two divine commands in this verse ang mando nga submit o ang ikaduha resist well mao translations in english ha? submit and resist Our only legitimate offensive action is to submit to God by consistent cognition and inculcation of Bible doctrine. So karon makita nato nga ang gisulti dinhi sa James 4:7 nga sugo nato kita mo asdang mao ng submit to God mo abanti ngadto sa Dios pinaagi niining pagpasakop kamo nga masinugdanon sa Dios well that's i'm reading from the Bisayan Bible ah. word nga submit therefore to God ang binisaya nagasulti nga magpasakop kamo nga masinugtanon. now mao kini ang mando karon din sa sa James 4:7 nga mao'y buhaton nimo nga opensiba -pag, -pag, pag abante no? Pero sa samang higayon, makita nato our defensive mandate from God is to resist uh, God to resist is the application of metabolized doctrine to life. Atong tanaw ni ha? The Greek verb antistemi translated resist means Nana, to stand your ground against and confirms our defensive posture. Ano sa pasabot aning in English nga to stand your ground against. Ang mga na akong tigbalik-balik ng sulti o gamit nga mubarog ta, magapabilin kita nga nagabarog bisan kung dunay na nga na mutumba na to. To stand your ground against ngabisan ko na ay mo hulga nato, dili ta mo atras. Baga ta ang Dili ta matumba, dili ta mo atras, kundi gapabilin ta sa ato ang gibarugan. mao na ang stand your ground against. Kaya nga naman, ato namang naisgutan, nga nanikamot ba si satan na sa uh, miyagi na itong mapag katong attack on believers? gilista at to daghan nanikamot siya adtong tanan nga pag-atake sa mga magtutuo o karon gahisgot ta nga ang magtutuo nga iyang atakiho ni adto kinahanglan maga barog dili mapilde dili matumba dili mo atras kun dili nagabarog siya so ang pangutana karon unsa may gamiton nimo aron di ka matumba tua sa primero nga mando at datap submit kung mo submit kita sa Dios, ana ka na ang gahom sa pagbarog. So unsay buti pa aning magpasakop kamo nga masinugtanon. Unsay buti pa aning uh, submit therefore to God. Ang buti pa sabot ni ana mao nga nagapasakop kitang masinugtanon sa iyaha karon nga mga mando nga nagapaluyo diha sa mga pagtulunan. That means doctrine. Naga lihok diha sa ato ang uh, kalag, ato ang panimuot nga mga nagahatag ka karon ni anang gahom sa pagbarog. That's why in one verse, you have two commands. Submit, aron na kay gahom nga makaresist. O ang resist din hiyalgi, nga makabarog. ug atong makita nga karon ang atong kahimtang ingon nga Kristohanon uh, well atong makita karon nga grabe man dai doktrina ha? ang doktrina nga atong gisigihag tuon gisigihag uh, ang kon pagkagrabe daghan man dai nag epekto sa ato ang spiritual life uh, kadaghanan, doon na huna nga basta Bible study galing, yan na po Bible study ha? Ah, na po tagpaminaw, aning gayaw-yaw, nga way, tumong, wow, murugway, epekto. Of course, karon nakakita ta. karon sa araman mo epekto ng pagtuon sa Bible. Dili sa atong paningkamot. Gikinahanglan, kasabot nga ang pagtuon sa Bible, ang, ang murisultang kaayuhan sa pagtuon sa Bible, lihok ni God sa atong kinabuhi. Dili, ato ah. That's why we have to be filled and controlled by the Holy Spirit before we study the Word of God, so that the Holy Spirit is the one that gives us the spiritual things behind the words that we are studying. maoy sa gahom ng makabarog in a military context. antihistemi. Antihistemi. Okay, antihistemi connotes a strongly entrenched position. Now, ang uban ninyo, huwag alam magani, pero kadaghanan ninyo, ha, lakip ni naminaw na sa, sa to ang live, ang, ang uban ninyo, nakaagig basic training o martial arts, I think na mo idea, abisan og wa mo ka pero na nakasugod mo tingali og nahibaw mo nga ang inyong pagbarog importante the way you stand dili kay mo atuban kanan yung mo galalarga hala larga dili donay pamaagi o donay uh, tawgo na sistema ah, dunay sistema sa imuhang tinindugan basta martial arts na gani dili mahimo nga gatindog lang ka nga murag nagsudong lang kag you know parade ganing labay dili basta martial arts galing unya naa na kay uh, kasparing ana kinanglan nga do na kay barog nga insakto kay kun dili sakto imong barog dali ra ka kayo matumba dali ra ka, kayo masunlan, dalira ka kayo ipasabot, kay masudlan dali ra ka mapilde ug mao ni sa bot ni ining systemic resist do na kay posisyon dona kay posisyon sa imuha karon nga uh, spiritual nga kahimta nga nagahatag kanimo niya anang pagbarog nga bisan kung tirahan ka diri riskiled, di ka matumba tirahan ka sa atubangan di ka maka, di ka mahinayak og atras kay do kay pagbarog nga insakto mau ang boto pa sa ni fortified with the principles of the word of god and the power of the holy spirit the believer is equipped to stand his ground against the devil and demons. O ang mga demonyo. O mauni ang sugo ni God na itong mga Kristohanon. Nga kita mubarog, ay dili ta mga exorcise or mag in the name of Jesus. O na, dili na. Ang sugo din hinga, mubarog ta na this aman ah, takakuha lagi anang musugo na panghilabot ang mga demonyo di, di, na sila ang may panghilabtan ang Dios na may nakahibaw kung na sila bapan kitang mga kristohanon ang gisugo na to pabilin nga nagabarog God promises in James 4.7 unsa may saad sa Dios that Satan will flee nga si Satanas onsa mukaratil sa pagdagan that's the word used og ah. kini si Satanas mukaratil pagdalagan gikan kaninyo that Satan will flee from those who utilize divine protection kay ang imuhang pagbarog wa man magsalig sa imuhang gahom di ba nanong nagabarog man ka kay do na kay gisaligan ug ang imong gisaligan karon mao ka nang mga gihatag ni God nimong mga sangkap tungod kay misugot man ka ni God nga masinugtanon submit tungod kay submit ka ni God gihatagan ka niya sa mga sangkap karon nga mao'y nagahatag nimo sa pagbarog dili tungod kay you know isugkonuhay ka o naakay exercise or unsa ba dili nagabarog ka, ginamit ang mga sangkap o ang gahom sa Dios. Bisan kung unsaon ni Satanas karon sa pagpildi kanimo, dili siya makahimo ni ana o ang morisolta karon mao ang pagkaratel ni Satanas. Well, uh, we are imagining magod basta mo karatel galing murag yung perting, you know, murag king kingkoy ba nga mudagan nila mo sibat uh, tungod kay nahadlok pero actually ang buti pasabot ni ini kun tun-an yo yun ning mayo mao dili mo pahinayak si satanas og sokol ni mo kay naibaw si ang dona kay gibarugan of course di ba kun ikaw gatuon og martial arts yun na nakay kasparing na hibaw ka nga ang imo kasparing dili matumba Adili na lang ta, ay mo, wa kay ba kung you na know, kay kung ligon ka kayo kay ba kung isog ka kayo di ka madutlan di ka matumba so ang buot pa sabot aning si satanas dili na siya mupadayon padayon sa pag asdang nimo sa pagsukol nimo og ari ta magsugod sa sunod natong padayon paghisgot ni ining depensiba o depensa sa magtutuo atong At padayon paghisgot ni mag-anam pagyud ni klaro kung unsa kining mao nga pagdepensa magaampo ta Balaang Dios lang amahan nagapasalamat kami sa imong mga pulong uban ni kami karon samtang kami nagapadayon sa pagtuman sa imong tumong tuyo pinaagi sa imong mga pulong aron kami makapadayon usab sa pag-angkon sa mga sangkap alang niini, ini pinaagi sa grasya kining tanan ginaampog ginapasalamatan Diha sa ngalan ng Kristo. Amen.